Maayong utusubog sa mga nagsunod ng among pagsidya Martes karon Setyembre 29 tuig 2015. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Fishing ban sa tibok Visayas area gilusad. Si Mildred Galarpe sa detalye. Sugod Nobyembre 16 hangtod Pebrero 15, 2016, ginadili na ang pagpagisna sa Visayan Sea. Kini ang nasabutan sa tanang enforcement units sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa Bicol Region, Western, Central ug Eastern Visayas kagahapon. Ang Visayan Sea na palibutan si Negros Occidental, Cebu, Masbate, Panay ug Samar. Ang boundaries sa fishing ban magsugod sa Danao River sa Escalante City sa Negros Occidental ngadto na sa lungsod sa Madridejo sa Cebu, Gigantes Island sa Iloilo Province ug Kaluya Island sa Rojas Province. Ang fishing ban iimplementar aron sa paghatag og higayon sa mga itlog sa isda nga mulinghod o mumature. Tinguha sa fishing ban ang pagproteher sa mga isda sama sa budburon, hasa-hasa, anduhaw ug tamban. Kining mga klase sa isda mangitlog atol sa panahon nga iimplementar ang fishing ban. Ang pagsira sa Visayas Sea sa pagpangisda sama ra sa gibuhat dito sa Zamboanga Peninsula niadtong 2012 nga miresulta sa pagdaghan sa fish stocks. Miabiso si BFAR Director Andres Buhos sa mga commercial fishing owners ug operators nga maapil sila sa kiha sa korte kung masakpan silang mulapas sa fishing ban ug dili lang ang kapitan ug crew sa barko. Alang sa Sun.Star Pilipinas, ako si Mildred Galarpe. Bacolod City Mayor Monico Puentevella gisuspenso sa Sandigan 4th Division. Ang Sandiganbayan may order sa 90-day preventive suspension kang Puentevella subay sa usa ka graft case ni adtong Congressman Pakini. Matod sa order sa anti-graft court nga gisuspenso si Puentevella sa iyang kasamtangang posisyon isip mayor ug sa laing posisyon pang gobyerno nga mahimo niyang gunitan sulod sa 90 ka adlaw. Ang graft charges nga giatubang ni Puentevella tali sa daw procurement ug overpriced computers gamit ang 26 million pesos gikan sa iyang Priority Development Assistance Fund kon PDAF. Matod sa report nga ang overpriced information technology package alang sa public school sa Dakbayan gipalit og 400,000 kada computer package. Apan sa bahin sa mga abogado sa mayor nipadayag sila kagahapon sa hapon nga wala pa nila madawat ang kopya sa maong suspension order ug wala sab sila'y pamaagi aron ma-verify kini sa Sandiganbayan. Apan dugang ni Attorney Ralph Sarmiento usa sa mga abogado sa mayor nga kung tinuod man nga aduna nagyoy gi-issue nga order ang Sandiganbayan, andam si Mayor Puentevella nga atubangon ang maong legal battle. Samtang si Mayor Puentevella miingon nga mo-issue siya og statement kalabot niini kung makadawat na siya og kopya sa suspension order. Tay na sa second place sila Mar Rojas, Judge Jomar Binay ug Rodrigo Duterte sa bagong Pulse Asia Survey alang sa top presidential sa 2016 elections. Tungod diini, gitan-aw na karon isip strong contender si Davao City Mayor Rodrigo Duterte nga wala pa makadesisyon sa iyang plano alang sa piniliay sunod tuig. Mas daghan ang respondents sa maong survey nga moabot sa 2,400 ug anaalang sa plus-2 nga margin of error. Nakakuha og 20% si Rojas, 19% si Binay ug 16% si Duterte nga anaa sa pang-upat nga pwesto. Apan gihulagway sa Pulse Asia nga tay ang Tulo sa top 2. Nagpabilin gihapon si Grace Po isip top 1 nga nakakuha og 26%. Gibahin sab sa tulo ka regions ang survey. Si Po ang nag-una sa Luzon nga nakakuha og 31%, si Rojas sa Visayas nga nakakuha og 34% ug si Duterte ang nag-una sa Mindanao nga naay 29%. Mihangyo na si Duterte sa iyang mga supporters nga tagaan siyag higayon nga mag-soul searching. Kini ang pamahayag sa mayor human sa gipahigayon sa rally sa iyang mga supporters sa Quirino Grandstand sa Manila ni adtong Sabado. Og nakakita na ba mo sa Supermoon kagabi? Ania ang report ni Mildred Galarpe. Nasaksihan sa kadaghanan ang talagsaong panghitabo kagabi sa lain-laing parte sa kalibutan. Usa ka panagsaong hitabo ang usa ka total lunar eclipse ug adunay gitawag nga supermoon.
Mga katauhan dito sa United States, Europe, Africa o Western Africa nakakita sa panagsaong kombinasyon sa lunar eclipse ug supermoon ni atong Domingo sa gabii usayo sa Lunes. Kini ang unang higayon nga naobserbaran ang twin appearance sa lunar eclipse ug supermoon sukad 1982. Kini masaksihan pagbalik sa 2033. Kung ang full moon magkaduol sa kalibutan, kini makita nga mas dako ug mas hayag kaysa naandang hitsura niini ug reddish ang color niini. Nasaksihan kini sa lain-laing parte sa kalibutan sama sa US, Europe, Germany, France ug lain pang parte sa kalibutan. Dinhi sa Pilipinas, nasaksihan lang ang talagsaong gidak-on sa buwan. Alang sa Sun.Star Pilipinas, ako si Mildred Galarpe. O gani ang mga balita, gikan sa ubang bahin sa nasud. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you! 10 high school teams, 7 college squads, 2 divisions, fighting for the championship crown. Who will reign sa Southfed 2015? Watch every game live at www.sunstar.com.ph. Visit sa Southfed at sunstar.com.ph to get the latest updates. Nakasiguro na og luna sa quarterfinals ang Gilas Pilipinas human gipakaging sa team ang defending champion Iran 87-73 kagahapon sa 2015 FIBA Asia Championship sa Changsha, China.
Katapusang nakatilawog kadaugan ang Philippine team batok sa Iran niadto pang 2012 sa Jones Cup apan niadtong higayuna wala magduwa ang 7-2 nga higante sa Iran nga si Hamid Haddadi. Sa kasaysayan sa FIBA Asia, ikaduha pa lang kini kadaugan nga naangkon sa Pilipinas sulod sa siyam ka mga higayon nga pagpakigsangka sa Iran. Ang Gilas nakasandig og maayo sa kabangis nga gipakita ni Jason Castro, inabagan nila ni naturalized player Andre Blatch, Calvin Abueva ug Terence Romeo. Si Castro nagpakatap og 26 puntos, 3 ka assist ug 3 ka steals aron panguluhan ang kadaugan. Samtang midugang og 18 points ug 7 ka rebounds si Blatch alang sa kadaugan ni tampusab og 15 points si Romeo, lakip na niini ang 3 ka 3-point shots samtang niamot og 13 points ug 9 ka rebounds si Abueva. Posible maangkon sa Gilas ang numero 1 spot sa Group E kung modaog sila batok sa India unyang alas 2:15 sa hapon sa katapusan nilang tahas sa second round elimination. Mga kabisdak! Ania na ang atong magazine! Bisdak! Kabisdak ato ani gikan sa bagatan hangtod norte isan asa mapadpad bisayang dako makalupad mahigugmaon matinahuron matinabangon mapasigar buhok bisayang dako ehemplo sa maayong lumulupyo ani anabay ato ni bay original ni bay Bisdak Magazine ni bay. Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. Eduardo Buenavista o Gamor Powers nagpakilig sa Pangako Sayo kagabi. Si Crystal Clemente sa Showbiz Chika. Laing kakilig na sab ang nasaksihan sa tigsubaybay sa Pangako Sayo kagabi, pinaagi sa eksena nila Amor og Eduardo. Ang mga karakter kinsa ginadala nila ni Jody Santa Maria og Ian Veneracion adunay kaagi og pila ka tuig ang nilabay. Nagtagbo na sab ang duha sa pagbalik ni Amor sa ilang probinsya. Sa episode kagabi, parehong nitambong si Amor og Eduardo sa usa ka bunyag diin gipugos ang gobernador nga mo-perform og usa ka kanta. Timing kaayo nga ang kanta ilaha pag yung team song ni Amor katong sila pa. Pag-una, awkward pa ang pagkanta ni Eduardo tungod sa significance sa maong kanta apan si Amor wala kapugong og ni smile og ni pakpak pa dihang nahuman ang performance. Ang mga netizens wala gyud palawya ang maong eksena og nipadayag sa social media sa ilang reaksyon. Matod sa uban Twitter users nga kilig gyud daw ang mga Amor ug Eduardo moments ilabi na kung ipatukar ilang theme song. Ang uban sab affected nga nagka-eye to eye pa daw ang duha. Samtang aduna sa ni-react nga angay daw muling ibalik ang gugma sa duha ka mga karakter. Kung unsa pa ang laing kalambuan sa mga karakter sa Pangako Sayo, angay atangan. Crystal Clemente sa Showbiz Chika. Alang sa uban pang Showbiz Chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow po niyo sa Twitter at Sun.Star Showbiz. Sa Lotto results, walay nakadaog sa mga premyo sa 655 Grand Lotto o 645 Mega Lotto sa mga bula kagabi. Bulahon unya ang 649 Super Lotto o 642 Lotto. Ania ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Mosunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita. Og din natapos ang atong mga balita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter at Sun.Star Online ug sa Facebook, Sun.Star Philippine News. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas.